Sa lalawigan sa Bohol, tulo ang nakalas samtang tulo usab ang naangol sa aksidente nga nahitabo sa National Highway sa Barangay Buenos Aires sa lungsod sa Carmen kaganihang buntag. Nasayran sa investigasyon sa Carmen Police Station nga gikan sa Davao de Oro ang mga nakalas ug naangol sa maong aksidente. Matud ni Police Staff Sergeant Rustico Bitasolo Jr., Traffic Investigator sa Carmen Police Station, paingon sa lungsod sa Carmen ang mga pasahero. Apan giingong nakatog ang driver sa sakyanan nga gisakyan sa mga pasahero ug mibangga sa Camanayon Bridge. Gidala ang mga biktima uban ang driver sa Congressman Simeon Toribio Memorial Hospital. Apan tulo kanila ang nakalas. Anaa na usab sa tambalanan ang lain pang mga pasahero nga luwas na gikan sa Cacuyao.